sipa nga ikaw ni. O ni ang imong kinabuhi. Kanang makita ninyo nga mga dark sa ilalo. Hindi mga dark. O na ang hugaw sa imong kinabuhi. Posible mo na imong sala. O na ang mga butang na kasilagan sa Ginoo. Mga butang na dili pa ka mahimaya sa Ginoo. Maybe ganun na mga dark kay mo lang siya ang imuhang kaugalingon na kabubutan. Walay labot ang Ginoo. Maybe parte din sa imong heart, maybe sa imong lahuna, o sa tibok din mong pagkatao, ngunit ang mga darks dara sa imong kinabuhi. Okay na mga stones, ngunit siya ang mga problema, kalatian, kawalan-on, relationship problem, yung away sa asawa, yung ginikanan, may isukon, walay ka lang sa nagtanay. O mga nagkailaki na mga unos sa kinabuhi, hindi tanay, mga pagsulay sa kinabuhi. O ang purpose ani